Welcome to Samal Isla Beach Resort here in Kaputian, Samal Island. Kung gusto ninyo og privacy, kini na ang perfect getaway para sa inyong friends and family. Tara na, tanawon ta kung unsay naa sa Samal Isla. Tara! Mauni ilang bamboo house ang naa sa akong likod, so atong tanawon kung unsa itsura. So, kinahanglan i-remove ang slippers. Muna ilang receiving area. Nice kaayo, no? Na sila pwede ka diri magkaon, na diri pwede lingkuran, dahil mo tanaw din ta sa ilang room. Wow! This is good for two. Nindot kaayo, no? Na mga decorations, na aircon na niha. Air-conditioned na nga room, good for two. Muna ilahang bed. Yan, bamboo gid gihapon, very bamboo ang concept. So, bamboo ilahang higdaanan, ilang katre. So, mauna to ang first room. Diri na ta sa second room. Good for two. So, sa isa ka house, bamboo house, good for 4 persons. Okay, so, muna siya ang second room. Same, air-conditioned. Next nga atong suruyon, ang ilang villa. Naa sila'y duha ka villa. So atong suruyon ang ilang villa 1 nga good for 12 persons. Tara! Tara, sulod ta! Wow! Actually, diri mi naka tulog. Muni ang amo ang accommodation for 4 days and 3 nights. Pagsulod pa lang, makita na nimo ang duha ka beds nga good for 2 persons each bed. So, 4 na ka persons ang ma-accommodate sa lower ground. Saka ta sa taas. Tara! Naatuod aircon ang ubos og diri sa ibabaw. So, dili gyud mabalaka kay nindot kaayo mao ni siya ang mga beds diri sa taas. 2, 4, 6, 8 plus 4 dito, 12 persons ang ma-accommodate sa Villa 1 and Villa 2. Yeah. Look at, naapat sila ceiling fan, naapat sila nindot kay no? Nice kaayo ang ilahang concept. By the way, sa ilahang Villa 1 o Villa 2, naaday sila kitchen. So, per villa na ay kitchen. Pwede makaluto-luto dinhi. That's why kami naadiri ang among mga gamit, nagdalamig bugas, mga sudan, para nga anytime, pwede rami nga magluto-luto. Diri na sadta sa ilang penthouse nga maka-accommodate og 44 ka buok. Perfect para sa inyong family, sa inyong mga office mates kung naamoy mga outing, o sa inyong mga friends. So, sulod na ta. Tara! Hi! Chiring! So, this is it. This is the room. Look at, unsa ka pretty! Overlooking ang ato ang dagat.
ang beach resort. Hunas lang karon. Sige, tanaw na to ang ilang mga rooms. Dirita sa room 1. Wow, very nice. Look at, naaghapon air-conditioned. Diba? Well-arranged kaayo. Very nice kaayo, no? Actually, ang trabaho gyud ani personally ang tag-iya mismo. And of course, silang room 1, naa sila CR. This is the CR. Na sila shower. Ayan. And this is good for 2. Proceed ta sa room 2. Naapa sila yung ref, ha? In fairness, nice kayo. I-open na to ilang ref. Tadeng. So, pwede ninyo masulod diri ang inyong mga pagkaon. Kaya pwede mo makaluto-luto kaya na sila kitchen. Pakita sa din nato ang kitchen. Ayan. And of course, overlooking gihapon ang ato ang dagat. Hunas karon, muna nga makita ninyo nga naapay space, pero puno ginaog tubig. Diri na ta sa room 2. Wow. Murag mirror siya actually, no? Mirror siya. With aircon gihapon, naka-mirror siya sa room 1. Good for 2 still. And the CR is here. Very nice. So this is their living room. Diri na ta sa second floor sa ilang penthouse. Tara! Ma-amaze ka. Very colorful ka ay ilahang upper deck diri, no? Orange ang colors. Daghan kayo ka-3. Modern nga good for 44. Mura siya dorm type pero social. Look at. Very refreshing. Kay pag anhini mo diri sa ilahang terrace. Oh my gosh! Overlooking ang dagat. Tanawa na to ilang veranda. Tanawa. Oh! Overlooking ang dagat. Hunas sa ako pang giingong kaganina, no? Hunas karon. Unya na po ni hapon mo balik ang tubig. So malingkuran diri, very refreshing kung gusto ka magchika-chika with your family, some private time with them. Pwede ra gyud diri mag-atubang sa beach, mag-chika-chika. As you can see, naa sila'y unom ka double deck diri nga area. Maka-accommodate siya 24 ka tao. Plus mo proceed ta diri, nanapod sila'y duha ka double deck nga maka-accommodate og 8 ka tao. Yeah, 2, 4, 6, 8. And then this area also maka-accommodate gihapon og 8 ka tawo kay duha gihapon ka double deck.
Naadayon sila CR. Yes, and air-conditioned gihapon ang room. Ayan. Air-conditioned and napapod sila ceiling fan. And another aircon diri nga area. So ang ibabaw nga part sa penthouse maka-accommodate og 40 ka mga tawo. Yes, kaya ang ubos upat man, so 44 ang tibuok penthouse. Diri lang nga area naa sila tulo ka mga aircon. So dili mabalaka, naa pa gyud sila ceiling fan. Di gyud mo igangan kay grabe ka puno og aircon diri sa second floor, naa pa gyud sa first floor. Mauni ang view at tubangan sa penthouse, tan-awon ta. Tireng! Look at! Very nice! Mo na din ang pool. Mo na imong makita, no? Ang tibuok area. And naapagid sila another veranda here. Ay, sa atong i-open. Tireng! And of course, kinaan naman ta diri sa penthouse nga overlooking ang swimming pool. Ato na sad nga i-feature ang ilang swimming pool. Nga naa diha naligo ang akong baby Rhiney. Baby! Mommy is here! Hi! Hi! Mommy is here! Hello! Hi, baby! Hello! I love you! Hello! So, beside the pool, naa sila videoke area. Tara, adoon ta. Hi, baby. Hello, anak. Wow, you are swimming there. How are you? Yeah. Wee, baby. This is it. So that's it about Samal Isla Beach Resort. Barato na, mag-enjoy pa ka. Social pa gyud. So unsa pa niyong gihulat? Halina, laag na mo diri sa Kaputian sa Samal Island. Hi baby. How are you? Hi, baby! Hello, Daddy! Hi, baby! I love you! Oh, are you okay? Oh! Oh, how's your swimming? Oh,
Oh. Oh, you say hi to Tita. Hi. This is fun.